Ay, higa ka ng higa dyan eh. Dako na rin yan. Lagi ng dako ah. Mag-sit up ka naman dyan. Sit up. Yan o, itong balon. Itong balon. Ganunin mo. May pera dito ha. Tuwing maputok mo yung balon. Isa. 50 pesos. Ay, ito, kabisig yan. Dali lang yan. Ilang balon na lang yan? Tatlo. Basic lang yan. Ano muna ako? Sit up muna ako sa aking kape. Bilisan mo. Natakot na yung aso. Yan. Sit up muna ako. Basic lang yan, oy. Oh, pakita. Try ko muna, oh. Sit up lang pala yan, eh. Sit up lang yan, eh. Oh, try pa nga ako, oh. Sandali lang. Kitaan kita ng basic lang yan. Oh, ano? Oh, okay. Wasakin ko yan. Oh, sige. Okay. Isa naman. Ya. Ada. Oh. Wag mo na yan. Isa mo na. Oh. Putok yan. Gi. Talo ka na. Putok yan. Oh. Higit ka na. Higit ka. Talo ka na eh. Higit ka. Dali na. Gilag ka na yun. Last. Oh.